Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Hindi mo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po nyo boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o Pitsa 8 na. Buwan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karong butaga mga higala, ang typhoon nga si Uwan nakasud na sa nasod kagabi. Mas nikusog pa og nag-irog sa kasadpan, amihanan kasadpan sa kadagatan sa silangan sa Eastern Visayas. Straight to the point. Nahimutang kini mga 985 kilometros silangan sa Eastern Visayas nga dunay hangin nga 130 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Ang sentro niini og unos nga 160 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Signal number 2 ang eastern og central portion sa Northern Samar. Samtang signal number 1 usab ang giisa sa central og Northern Cebu. Straight to the point. Atong tagag pagtagad no butaga mahigala kay nanatay signal ha. Nining bagyo mga kaigalaan nga si Uwan. Ang mga tao na trauma pa mga higala sa bagyong Tino. Nga karon na po ning bagyong Uwan mga higala. Og tungod nini ang biyahe sa mga barko gikan sa pantalan sa maong mga lugar sa Sugbo. Paingon sa lain-laing destinasyon gisuspenso una sa Philippine Coast Guard. Straight to the point. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni mando og relokasyon kagahapon sa mga pamilya nga naigo sa bagyong Tino. Kadtong nagpuyo sa gitawag og no-build zones sama sa kilid sa kasapaan. Straight to the point. Asa man sad ni sila i-relocate. Kung dunay mando sa relocation, magbutang ka og lugar kung asa dapit ang relocation site. Ato ni tagag pagtagad mga higala sab sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nangayo sab siya pasaylo tungod sa kadaghang nakalas tungod sa bagyo. Ilabi na dinhi sa Sugbo. Kadaghanan nila namatay human nalumos kay naanod sa mga pagbaha. Straight to the point. Nakalas tungod sa bagyong Tino dinhi sa Sugbo ni saka pa sa 144 kabuok. Ang 103 sinini gikan sa lalawigan, samtang 31 usab ang gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan. O ang top notcher ni ini mga higala, sa daghang patay ang lungsod sa Liloan. Straight to the point. Isundan sa lungsod sa Compostela. At aning pagtagad lumutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mga higala ang kalisod sa gianan paingon sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Mo'y naghatag og dakong hagit sa restoration sa kuryente sa Visayan Electric. Samtang sa Metropolitan Cebu Water District, dakong hagit nila ang naputol nga dagkong tubo sa haklupan na mga kaigsunan na dito sa may Talisay, nakaapekto sa ilang mga konsumidor sa south nga bahin sa ilang franchise area. Straight to the point. Kata sa nagpagtagad sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan ang Department of Environment and Natural Resources mulusad og investigasyon sa pagtukod sa usa ka mountainside residential project sa Kabukiran sa Dakbayan sa Sugbo. Human daghang nangasuko og nibasol niini nga dako og natampo sa mga pagbaha atol sa pag-igyo nining bagyo nga si Tino. Straight to the point. Ato mabantayan mahigala, grabe ang Sugbo mo na kung giingon nga ang katawhang Subuanon sa kong kulom kaghapon pagmata na Cebu, ha? Ang liderato mga higalas Kapitulyo kaniadto sad ni tugot og doon na mahigalay huhungihong labot ini negosyo sa kware nga grabing kware mahigalas Kabukiran. Straight to the point. Nga upaw nitong Kabukiran dakin, kamantay ka? O muadto ka mahigalas sa Haklupan. Muadto ka sa Haklupan dito ko personally, wa pa nako wa pa nato mahigala ma-play or do na post ako tong uban. Wa pa nako ma-play ang tanan. Nga mga
panghitabo dito mga higala. O sa atong pagbisita dito, gawas nga ang riprap mga kaigalaan sa Mananga River gipagamyan man ang sapa. O na may galang mo awas gud na hinuon mga sukid tigpaminaw. Ang kabukiran sa day kanang haklupan pa dong dito, grabe nangapahak yun. Ha? Unsa naman ay mahabilin na ito mga bukid? Kinsa may nakapahimos, kinsa may nadato ana mga quarry nga nahitabo diha. Grabe mahigala, quarry dito, quarry diri. Nangaupaw ang kabukiran, kinsa may mag-antos ana mga sukid tigpaminaw ang katawhan. Straight to the point. Kinsa may mupugong mga higala sa tubig. Unsa pag-absorb sa tubig ngadto sa yuta. Gawa na may mga kakahuyan. Nangaupaw naman mahigala. Kadtong mga tao nga responsable ini mga way batasan ang mga klase sa tao. Straight to the point. Ang pagtagad lumutaga mahigala sa banuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Office of the Ombudsman ni pasalig nga mo tabang pagpangita og hustisya o papanubagon kung kinsa ang angayan nga manubag sa daghang mga nakalas nga kinabuhi tungod sa mga pagbaha og pakyas nga flood control projects. Straight to the point. Mabitan na kong pangutan ng dako mga higala. Kini ang kadugayan mga kaigsunan mo nagkahilis ang katong mga grupo sa mga environmentalist ngano magkaha. Ang Subo day daghang may mga environmentalist dali. Natingala ta may ganan nagkahilis. Wa na makasaba-saba mga sukid tigpaminaw. Nangaupaw ang kabukiran, ang mga kasapaan apil pang gipangkwari mga sukid tigpaminaw ni balik no. Mubumirang mga higala ang nature unsay gibuhat sa tao ngadto sa kinaiyahan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad lubutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang mga nangadto mahigala sa London, ang nangadto sa Europe, pag-abot mahigalang BBM diri Sugbo, maoro ba to ilang giuli mga kaigalaan kay na ang presidente? Straight to the point. Nagakuyog-kuyog mahigala mura lang dili gikan sa Europe. Ato lang iagi katawa ni mga higala. Kumusta man ang London? London Bridge is falling down. Doc Frasco, Congressman, good morning ni mo diha. Aljo Frasco og ingon man mga mayor sa 5th District, except mahigalas mayor sa Danao og sa Bourbon. Isa pa may mayor lain nga wa makaadto. Dito mahigala sa London samtang ang mga tao gi-forecast ng daan nga dunay bagyo. Nangadto gyud mahigala hala, soroy gyud. Straight to the point. Nga doon na po yung statement mahigala si Secretary Cristina Frasco. Ato ni tagag pagtagad mga sukid tigpaminaw. Unsa may gigiadto ni Frasco Cristina dito sa London? Iya man giangkon nga dito sa London kay doon na kuno sa giatinan kuno ang meeting. Unsa na nga meeting Cristina? Hain naman ang atong pagtimbang-timbang unsay priority nato karong panahon na. Unya unsa man imong gipakuyog imong bana? Og unsa man ang mga mayor inyo pag yung gipakuyog atol ining bagyo. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ang kuan ba timbang-timbang ba unsay prioridad? Secretary Cristina Frasco. Pagtimbang-timbang ba? Unya kinaas BBM dali mo uli. Escort sila dayon mahigala murag dili gikan sa London. Straight to the point. Butaga tagaan tanig pagtagad sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. Pero giingon nga kinis Cristina anak yung Gwen. Nang matuod yun nga sa iyang pagkaanak gawas nga puti liwata mahigala sa iyang naong iyang pamurma nga Gwen gyud. Ang iya pod mga higalang paghatag og prioridad Gwen gyud. Di ang mga higalay hospital mga kaigalaan nga angay tagag prioridad wa gyud kay iya suroy-suroy Sugbo. Si Cristina po mga higala di mahigalay mga konstituente nga kinahanglan dunay leaders mga kaigalaan nga mutimon. Atol sa bagyo wa gyud ay tuwa suroy-suroy London. Ato lang yagi katawa-katawa ha. Suroy-suroy Sugbo ug suroy-suroy London. Ini uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko